Usahay ang dali nato mabuhat ang mo surrender, pero ang pinaka the best nga sandata every time we feel like falling apart is holding on to God's promises. O lisod gyud man karon na challenge ka na stress ka, na pressure ka, but imagine the reward when you overcome every trials na ihatag sa imuha. Imagine the life na naghuwat nimo kung umupadayon ka samtang nasalig ka sa plano sa Ginoo para sa imuha. Ingon gani nila lisod makita ang adlaw kung naay dagko ang langit. Pero kabantay ka, at the end of the day, mo'y nahinay gihapon og gawas ang adlaw. Parehas ra sa atong kinabuhi, dili pirmi dagom, dili pirmi ngit-ngit. Moabot ra gid ang time na masisilaw ka sa sunod-sunod na blessings kay gipili man nimo ang padayon ug mosalig. Maong karon, pili ang padayon, isalig sa Ginoo ang tanan, lahi-lahi man tag destinasyon, pero siya ang nakahibaw sa tanan, maong laban lang